Mao ni Belen diri sa ato ang simbahan diri sa lungsod sa Matalong, guys. Okay. Ano mao ni si Ma'am Mary, guys. Nya nitib ang ilahang paghimo sa ilahang kwan. Guys, mao ni simbahan diri sa lungsod sa Matalong. Ini po kahimo ani, guys. Good morning. Okay. Mao ni ilahang bilin sa nya ganahan mo, guys, nga mo bisita dire. Welcome mong tanan nga mo bisita sa ato ang bilin dire sa simbahan dire sa lungsod sa Matalong. Okay, mao ni mga gipanghimo sa bilin diri sa lungsod. I hope na manimba ta karo pero merong adlaw sa pagpani Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalong. Okay, mao ni kahimtang sa bilin diri sa kwan ato ang simbahan diri sa lungsod sa Matalong, guys. Okay, ako mang hinaot nga mosimba ta kanunay sa Misa de Gallo diri sa lungsod sa Matalong.